Pwede, may kano ba di oh? Oh. Nah, matay may kano no. Dili na nakasabot og sinong bagay ba? Sagarog sinong bagay, di nakasabot na to ba? Kasabot guro na oy. Ah, gina sagarog sinong bagay ba? Mudo na ron di garog sinong bagay ba? Di nakasabot na to ba? Oh sige. Gina kasabot gara to. Sigata dayon. Ano? Bagay ta? Bagay. Sip kamu pa doa. Oh no. Badik tay, badik. Kasabot mo na. Mata ini bulaka masig wag kita ka wag kita ni katubo in taon wala ba ka milyon ang punuan ani nya masig nanay order ba ka milyon ang niulay ka ibulak sig mo tawag tong amo niya nya nay order niya kasabaan ko ani maayo guro ako aning pahawanan ko ni pagpunahan ko ni kay kuan man murag naniwang bunuhan ko ni bro kung puro yun kay ako pa ni akong bulakan matay baka oh, maayo man daing pagkatubo ni sa diari dapit di ay di ato nga niwang man. Ah, okay na ni. Pero akong pawanan ni kay murag libon dapit. Si putawag kung amo ba ni nay order nga sila. Nya 2 ka milyon ang punuan ani nya. Kay man siya nga nugon kayo nga mahal kaayong liso ani. Liso pa lang ani tagtungas milyon liso ani nya. Ah, pawanan ko ni. Mangita ko rog 2 ka tawo siguro ng mahawan aning mga bulaka. A few moments later. Sok na. Sok ni sipo na magkuyawan ko taan eh. Nawat. Hello. How is my flower farm? Oh, sir. Ikaw din eh, sir? I want to visit my farm right now. You visit your farm right now? It's okay. Oh. Patay ram na yung cellphone. Ano sabi to siya? Ano yung story ni sir noon? Marag patay. Suko guro siya ay. Busy guro siya yung opisina niya. Stress ba niya? Suko. Na ako ginipawanan yun ang bulak yun. Basig ako na idaso nagkasapaan niya ni ron. Oh, di araman da ining. Bulak nga 5 ka milyon ang bili oh. Matay ato ning abukan okay. Ayor man ang color ning bulaka oh. Ayor gyud. Mo ni nga sig harvest ni bulak. Boss, ilan di ka dia, boss? Kuyawan sa ninyo no sa. Sorry kay boss. Ganihar man ko naghulot niyo dire nya. Ya boss, sama brown boss. Ah, okay. Mayo kay naan mo kay tawag ra ba kung busing ra ba. Makuyawan mata ana niyo ubra nga. Nya na may mga gamit ha. Oh, wala ra ba, boss? Ah, sige kung wala yung mga gamit, ang tanang mga sagbot ba panguhaon ko na nga yung nibusing kay Okay, boss kay. Umlagaw sila dire. Boss. Oh na kay ako nga din tanong dire kay tag 5 ka milyon ang bili ang bulak anay niya. Ah, Tag 1 ka milyon, hawanan ko niya. Mahal ni kay dia, boss. Oh niya. Kung wala yung mga bulak niya, ako may makasaba na ni. Oh no. Ang kani oh. Ibailuhan pa niya Liprano ba? Niya Ay, ipa ate. Mo na, boss, bela Liprano, boss. sa di na ko kay sa Amerika mo kuno ni halin ning bulakan eh. Ah, sige, boss. No na. Kalmayari, boss. Kung hawanan ko na siya diha kay masig muadto na kung busing nagtawag na to maniharan ning atong busin akong kano. Ah,
sige. Kano na siya? Ano gina yung busing Oh, boss? nubo ba? Medyo kano niya, medyo taas, medyo nubo. Ay ate, ito ba din ng klasihang kano boss? Ampot ng kano nga. Laban sa kano sa Amerika taas man ya. Kana siya. Murag nubo ra ba? Nubo ra nga kano. Sige, maayo pagkahunhawan siya. Kay daas na mo, kay daas na mo. Ina kita riba no. Kunti gini. A few moments later. Ina ta riba no. Gahit kaya aming itong kuan. Saan din kano dahil oh. Ina bang kano ba? Di na nato kasabot Bisaya no? Ina ba nga kano dako nag-utin. Nakasabot nito ba? Kano, dako nagutin. What did you say? Ochen? I know that's Kaya man. sabot hindi na nato ay. Man, naon tayo mga Ochen? Kuya Ginoo. Ikaw manggo, nanugo mong gagawin kugutin god. Hindi sa. Nang gani kay ulat na nagsan ka no. Kani. Ano yan? Ito yung dagan god. Kuya Ginoo. Tam no sang tagro kay ulat na niya. A few moments later. Di naman tugro mo pinobra, gro, wala man. Nawala man dire man to gina oh. Unsam tong lagi suhulan nga. Nawala naman wala gani urit. Hey, Batsoy. Sir, how are you? Welcome to the farm. What happened to my flower? Your flower sir is you may look at this sir. A few moments later. Kayat pare oy, hindi na to mo tinabot nga. Diri mi mag-inom mi dire. Pagod kaya ni nuon. Mag-chat sa kabe. Patay. Buka ginawa ko kumpare ginoon. Giinar din ni guro kong body ay. Ay ako ning atuon kay murag gamay lang ni gamay lang bro bilin ba. Giinar na sa diha. Bade. Giinar di ka di ay. Kumuyati nimo. Nahinayap na istorya nimo oy. Ya. Oh. Tagay Inom ta ba ya? pre. Gamay lang ni bilin ba? Ah, kinihar ako nimo hinulat dire. Di man di kahalin nga dugay man ka. Ato dugayan og guto sa balay badegod kay nabuhay mo ako nito pod. Kinihar ako nimong hinulat dire kada uro hapit na ni maot ang akong giinom. Wala problema na ba di? Dungagar na nato na. Oh, sige, wa para ba ko diri kwarta? Wala problema na. Oh. Kita ani ba di ah? Nah, Damo man dai ka kwarta. so way problema nagmurot na. So, imo ni dana yo. Bagor kong kabot na ako, bagor kong tangi mo na. Sama ka ba di nga? A few moments later. Badi, may kano ba di oh? Lah, matay may kano no? Dili na di na nakasabot og sinong bagay ba? Sagarog sumbagay, di nakasabot na to ba? Sabot guro na oy. Gina, sagarog sumbagay ba? Muduol na rin di, garog sumbagay ba? Di nakasabot na to ba? Oh, sige. Di nakasabot sa gara to. Gata na yun. Ano? Bagay ta? Bagay. Siap kamu pa doa. Badi, tay, badi. Sabot na ina, badi.